Gipatuman ang shellfish ban sa gikan sa lima ka bay sa Mindanao ng apektado sa red tide. Anyang report ni R. Jill Relator. Gibutyag sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun B4 nga 18 ka mga bay sa Pilipinas ang nagpositibo sa paralytic shellfish poison. Buot pasabot, dunay red tide sa maong mga bay. Lima ni ini mga bay sa Mindanao ug mao kini ang Morcielagos Bay sa Zamboanga del Norte, Baliti Bay sa Mateo City, Davao Oriental, Bislig Bay sa Surigao del Sur, Coastal Waters sa Hinatuan, Surigao del Sur ug ang Iyanga Bay. Ang nature kasi sa toxin, sa kaning species na nagadalag toxin, dili na siya mawala dira sa area mo. Mulaylaw lang na siya, dili siya mo bloom, pero when that condition becomes favorable na naman sa kanila na magbloom, so pwede na po sila magkaroon ng algal bloom. Busa, gipatuma na sa B4 ang shellfish ban, din gibawal ang pagkuha, pagpalit, pagbaligya ug pagkaon ug tanang klase sa tahong ug alamang gikan sa maong mga lugar. Ang makakaon ani, pwede siya maka-experience og paralytic shellfish poisoning. And pag dili siya ma-prevent, dili siya madala agad sa hospital, pwede ni makakos og death sa makakonsume. Hinuon, luwas kaunon ang isda, squids, shrimps og crabs sa maong mga bay, apan dapat presko o gihugasan, ingon man giluto og tarong. Kada semana nagakuha og sample ang B4, aron masuta ang estado sa mga apektadong bay. Kauban si Giorgio Solarte sa kamera. Ako si RG Relator para sa One Mindanao.